na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Oh, hanuktok man ka dong? Nganong gahanuktok man ka diha, ha? Ngano ka? Usa may problema? Bay, Naunsa ka? Juan, regarding sa mong kahimtang ni Risa ba? Sumbong ni Baloyki. Sumbong, Piolo. Sumbong! Problema ko, bay. Problema ko tungod kay... Kayo sa? Ha? Tungod kay... Si Sarah paghihapon ang niya sa kong kasing-kasing. Nako. Piol, imo nang gihuom si Risa. Unya mag-iningon ka pagkaway batasa ni mo, Piolo. Mapaymuslanon man ka. Baga kang gawong! Bay, puli. Sorry, bay, ha. Sorry, yun kayo. Pero, ang bati ka, bay, may nangyari na unya imong anaon si Risa. Unsay may nangyari na? Bay, gusto ka i-round robin ako nga akong sulti diha mo? Gusto ka balik-balikon ako? So may balik ko ni mo? Ang tanang bakak! Ikaw ang tinuod! Bay, puli. Oh, mao na diha. Sa tanang bakak yun. Ayaw na, bay. Pamatod-ing ka ng imong bakak. Usa ka tinuod. Wa, di ko kasabot ni mo. Wa ka kasabot. Abay, bida. Paguryo-guryo man ka, asbanang marilo, ha? Imo nang gihuong si Risa. Ha? Mura ka iring itong nga sungkaban. Ayaw pagsulting sama na, bay. Ayaw pagsulting sama na. Kung kilyuhi, kay wa ko mag-t-shirt taho na kong liyong imong gikulitan. Ay, kung kilyuhi mo, ko. Wa ko kauyon sa imong giparote. Wa ka kauyon, tungod kay tinuor man akong gisulti. Sibot, bay, pasabot. Tsaking ka kunuhay pero gikan ka sa kwartong Risa. Atras mo lagi ka. Bida. Bay, balo. Kita ko nimo paggawas mo sa kwartong Risa, kita ko. Kita ka? Ano itong kagikas kwartong Risa, bi? Nag-usap ka dito. Nagrosaryo kag upat ka misteryo. Kasakit, kalipay, kahayag. Mao ba? Bay, buloy. Saman. Iba Luis Risa? Luis, ha? Busa ayaw, ano? Sa ako rin tanaw, bida dako ang gugmang Risa, di ni mo ba? Bida. Bay, Nuna siya ang tigam-am ni mo. Sa imo kay ubos ni Sarah. Si imo, si mong kiliran, di ba? tinood ka na, bay, buloy. Mao na ba makonsensya ka niya? Maluoy po kang Risa taon ba yun? Paring kamutan ako, bay. Dili pa ni kabutan ni mo, buhata yun. Salamat sa imong tambag na ko. Bay, pero ako'y mahimo ni mong kaaway, bay. Kung imong pasagdan sa Risa. Bay, buloy. Prangka talaga. Maluoy ko, Risa. Nagsilos ko! Nganong ikaw pa? Sa? Anis lang, bay. Tinuod yun yung akong sultin. Nagsilos ko! Pero ako'y mahimo, gitawat akong kamaturan. Nadiligyo ko, makumpara ni mo kay Mr. King kung kao niya ako, dos ragun ko sikat sa taon. Bay, buloy. Ako. Siguro, ikaw King? Ako na sa tawag na ko King. Pero, doon na apelido. Ano sa apelido? Doon na nitawag na kong King. Nga, iyagi mo itong apelido, Kong. King Kong. Serious ko, bay? Wala Serious ko ako, serious. Basta di ba niya? Ay, duwa is rin sabay. Looy kay siya. Hagyo ko lang.
Ayaw taon siya pala umapay Piolo. Ayaw taon. Bangay. Nakonsensya ko sige parulti ni Baypuloy na ako. Ang dali ako naglabang ako kasunis. Yung akong polo mga t-shirt. Sa Sabado magkaroon. Para makapangutaw na ako. Piolo, Oh, Risa. nagdahaman lagi ka, ana. Ha, kung yung mga bulingon, maglaba ko. Ah, okay. Aron madali na. Ari na nako, bi. Ha? Uy, ayaw, uy. Ari na lang na nako. Tuwa mo ko'y washing machine. Dito na lang na. Risa. Ay, manglaba man sad ko. Mao ba? Ambi na lang na, bi. Bi, ambi. Kulay da. Sige. Dali, sunod na ako. Okay, Risa. Si Bay Piolo si Risa. Oy! Nag-usap ti Re, oy! Nagluto mo ginamos? Buloy. Nanglaba, mi. Na ako bang nagbuhat mo ginamos ng laba? Oh. Kuan ba kining gipagamit kong Risa sa iyang washing machine? Mao ba? Siya ro di ka konsensya na Bay Piolo? May buloy. Asa ka mga itang babae nga na batasan? Ayosod, anak, buloy. Uy. Dili, sulti lagi ko. Ha? Sulti ko sa kung nakita og naobserbahan diha nimo. Daku aglain na Sara, hinginlan ka. Pero sa Risa, panggaon ka. May buloy. Palapalahid siya kong Ayaw, di palapala ako, day ha? Di, wati ka palupaluhi taon. Sulti lang ko sa tinuod. Kung di na sabi mong kinaiya, day, no? Sulti, ati ka. Mauna ipagita sa kong nanay. Nanay Lisa. Tinuod ka, O buloy. laki noon sa. Pusawi, Pilo. Manig yun, ha? Di na ka makikitag babae nga sama ni Risa. May buloy. Kalimti ito, Sara. Pida. Itingo pag iyong panahon di ang Risa. Hala, nga no man. Oyoks. Matanaw-tanaw pa nga. Bitaw, nangutana naman sad kugoy. Uy, ayaw niyo po ni ang kalibutan sa bakak. Buloy. Naibaw ko, uy. Ana-ana na mo. Unsa? Amaw ay. Ay! Amaw ka, uy. Asas. Amaw ka, pero nay, nagtuwi mong laway ay puti pa kayo. Puro yung grabe sa ba. Amo to ay pakasal mo, oy! Aron, wa na'y makailog niyo sa sagusan ninyo. Unsa? May nanawag. Basinog si Piolo. Dili man di ay. Si Robin man di ay ni. Hello? Hello, love? Si Sarah ni. Dili sa love. Sarah, nabiton ti ka. Manuroy ta. Gusto kong malingaw ka. Salamat, Robin. Nisulti na ko si Tita Imelda nga ingunog sa may magibati ka. Unsa? Ubanan ti ka. Naway kailangan doktor, espesyalista. Pa-check up ka. Thank you kayo, Robin, sa mong concern. Kana, tungod kay mahal ti ka, Sarah. Kanus aman mo matugkad kung unsa ti ka kamahal. Kalimti ka tong piyolo, Sarah. Kalimti tong piyolo nga way baruganan. Kalimti ka tong piyolo nga bakakon. Sarah, ni ako. Andam nga magpangga ni mo. Sarah, I love you. Robin, Paggaon ka. Tumanan ako ang tanang mong gusto. Ang tanang ni mong mando. Akong sundol. Dili ko parehas ni Piolo nga supakiro o bakakon. Tungod kay, I love you, Sarah. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!